Ang Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios. Mao ni siya'y gigamit sa Ginoo nga mukuyog sa iyang pulong nga mao si Hesus Kristo sa dihang gibuhat niya ang tanang kabuhatan sa kalibutan, sa langit ug sa yuta. Gigamitan niya gahom, mao na gitawag og creator kay wa siya magamit og raw materials paghimo sa mga butang, apil na ng imong tupad, gibuhat man nas Ginoo. Wa siya maghimo og gamit og raw material, iyang giditso og mugna tungod sa iyang gahom. So gamhanan ang Espiritu Santo nya kay gamhanan man, dunay mahitabo kung present siya. Mao nang ningon ta sa atong tubag sa Salmo, "Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa yuta." So kanang pagbag-o sa naong, dili na kinahanglan og cosmetics kay kanang cosmetics di man na tinuod, tabon-tabon ra man na. Ang makabag-o gyud sa naong mao gyud ang gahom sa Espiritu Santo. Nya unsa may gamiton sa Espiritu Santo para mabag-o ta? Iyang mga gasa. Ang tao tagaan niyag daghang gasa. Lain-lain lang, depende sa tao nga iyang maganahan og hatag. Mao nang niingon diri sa atong ikaduhang pagbasa, ang Espiritu Santo usara pero gitagaan niya ang mga tao og lain-laing gasa, katakos, pero gikan ra na sa usa ka espiritu. Og unsa may tumong aron nga bisag magkalain-lain ta, magkahiusa? Magkahiusa ba? Hilinga imong tupad. Ingna wa ron maggubot imong kinabuhi. Na wa naggubot. Gubot man gani imong naong, imo pa bang kinabuhi, no? Daghan kay rong naggubot. Og nganong magubot man nga naa man tay Espiritu Santo nga mao'y maghatag og kalinaw og kahiusa? Kay naa say espiritu sa demonyo. Kung gamhanan ang Espiritu Santo, gamhanan sad ang espiritu sa demonyo. Hilingay mong tupad. Ingna kinsa ro'y nisod nimo? Kinsay nisod nimo, Espiritu Santo o espiritu sa demonyo? Kinsay mo claim dinhi nga, "Pader, ang nisod nako Espiritu Santo"? Taas ang kamot. Ang di mo pataas, automatic sa demonyo na na. Oh, kamo wa mo pataas, espiritu na sa demonyo. Unsa may gasa sa Espiritu Santo? Pito ang sentro. Pito ka gasa. The seven gifts of the Holy Spirit. Mao ni siya'y i-activate panahon sa confirmation. Naa ra ba tay pagpangonpirma dinhi padung sa atong pista karong July 17? Mao na i-activate ng seven gifts of the Holy Spirit. Kinsay nakasag-o ninyo sa seven gifts of the Holy Spirit? Taas ang kamot. Usa ra ka buok. Pasabot, ang tanan pulos gisudlag demonyo. Ngano man, kay ang demonyo duna sad siya seven gifts, ang seven capital sins. So kung ang masud nimo demonyo, espiritus demonyo, mga sala ang imong buhaton. Nya kung musod gay nimo Espiritu Santo, mga maayong hiyas ang imong buhaton. Mao na. Daghang nanimba karon. Samot nang wa manimba. Nasudlan sa espiritus demonyo. Bisag unsaon pa na nimo pagpa-exorcise, basta pabaliko na nimo og sod, wag tang gina. Hastagod usahay ang exorcist, kana exorcist kana makapapahawa og daotang espiritu, masudlan pa gid na og demonyo. No? Mailhan na nimo kay matud pa ni Kristo, mailhan man nimo ang tao pinaagi sa iyang mga buhat. So, kung unsay buhat niya, mga sala gani, espiritus demonyo mo ni niya. Kung mga mayong hiyas nga naa naigo sa seven gifts of the Holy Spirit, Espiritu Santo nang nisuod niya. Sige, atong suwayag mention be. Seven gifts of the Holy Spirit. Tagaan lang ta mo og iyang hint kanang mga abbreviation. Walk CPFF. Walk WUK. Walk nya CP nya dayon FF. Na, unsa man ning W? Wisdom. Unsa man ang U? Understanding. Unsa man ang K? Knowledge. Unsa man ang C? Counsel. Unsa man ang P? Piety. Unsa man ang F? Fortitude. Unsa man ang sunod nga F? Fear of the Lord. Katong nakatubag, pwede na mo mamatay. Natong binisayon, kay para maka tugkad-tugkad ta gamay. Ang wisdom, kaalam. Kanang kaalam, maka hibaw ta sa kabubuton sa Ginoo. Di man na madag knowledge ang kabubuton sa Ginoo, kaalam ra na. Understanding, kanang pagkamasinabuton. Kana bang makasabot ka sa imong tupad nganong natuog nga panahon sa homily, mosabot ra ka. Kana bang dali kang makasabot. Ana understanding niya. Ang knowledge, kanang kamao kang mo discovery, kamao kang mukat-on sa mga misteryos kalibutan. Mao na arong nakadiscovery na ta nga ang sakyanan di ay pwede ra di ay kuryente, wa na di ay gasolina, charge charge na lang. Nakadiscovery ta nga pwede di ay ta magtinawagay bisag way wire, mao na ang cellphone. Nakadiscovery ta nga pwede ra di ay nga iliso ng genital organ sa laki o sa babae. Pwede ra di ay og patyo ng bata sod sa tiyan, mga knowledge man na. Gasa gyapon na. Mana. Nya dayon ang counsel, kanang kamao kang mutambag. Di ba normal gina na maghilak-hilak mo dool nimo, naa man jud kay ikatambag. Mao na siya ang Espiritu Santo. Ningon siya, "Gibuwagan ko sa kong uyab." Di ba? Maingon man ka, "Jesus, move on, oy, move on." Maingon sa ang pari, "Gibuwagan ko sa Madrid." Sa Jesus pader, na daghang kolekta, okay ra gyud kay na. Mga counsel mo na. Unya, ang sa tungosan? P, piety, ang pagkamaampuon. Kana magsig rosaryo, namaga ng tuhod og rosaryo, siging nobina, ana, simba, mao na sila piety. Ana mga religious practices ba? Inig humas misa, napay tulo ka nobinahan, nga alam, siging nobina, nya inig abot tos gawas, libak dayon. Sagdi lang na mo sa siya piety, oh, ana na siya. Nya dayon F, fortitude. Kanang fortitude, ang kalig-on. Usahay ingno na siya nga kaisog, pero kalig-on. Kana bang dili ka magpaling-paling, di ka mahadlok. Di ka pwedeng hadlokon. Mo na gigamit sa mga martyrs na bisag giputlan sila sa liog, gitorture sila, wa mag-usab-usab ang ilang desisyon. Nya dayon ang fear of God, kanang kahadlok nimo sa Ginoo. Nganong nahadlok man ka sa Ginoo? Kay naa man kay wisdom ug nituo man ka nga ang Ginoo nagtan-aw nimo. Ang Ginoo nakakita nimo. Munang mahadlok kang mubuhat og dautan kay naa kas atubangan sa Ginoo. Mo na fear of God. So kung naa ni natong pito, sige ko na be, kamo ko na recite. English usa. Ready? Go. Counsel, fortitude, fear of the Lord. Oh, kana. Og naa ta anang pito, maglisod og sod ang seven capital sins. Basta praktison tanang pito. Maglisod og sod nato og makasod man, mawa dayon. Munang minus kag sala. Pero di ka mo practice aning pito, Purting aktibuha sa seven capital sins. Unsa may seven capital sins nga gikas demonyo? Paligas. Ang iyang abbreviation na Palegas. Palegas. Ang P, pride. Ang A, anger. Ang L, lust. Ang E, envy. Ang G, gluttony. Ang A, avarice. Ang S, sloth. Unsa may Bisayaan ni? Ang pride, garbo, kanang ikaw gyud masunod. Ang sunod, anger, kanang magsikag kalagot. Usahay, bisag way hinungdan, maglagot ka. Unya, ang L, lust, biga or kaulag. Nga bang bigaon kayo nga laki, bigaon kayo nga babae, gusto gyud siya biga-biga. Ana. Unya, na bisag mga tiguang na gani, mga buangon gana sila. Bisag pare, ana. Unya, ang E, envy, kanang sinasinahon. Kanang magsig sinasina ba? Envy. Naa sa diha ang jealousy, apil jealousy. Nya dayon ang gluttony, kanang pertigyong makakaon, kaon. Bisag daghan na kay maintenance, kaon lang gyapon, kaon. Na di ay tulo ka buok boxes diri para maintenance, ala kaon sag maayo. Mao na gluttony, kanang patuyang ba? Way limit. Nya ang avarice, kahakog, kanang angkonon hapit tanan, angkonon apil ng parkingan diha karsada, himuon pang parkinganan. Ana, mangangkon ba mga yuta angkonon, ana siging pangangkon hastang dili ila angkonon, mao nang natay graft and corruption. Nya ang sloth, katapulan. Tapulan ba, kanang gusto lang pahayahay kinabuhi. Magsigig unya-unya siyang trabaho. Unya lang na, unya lang na, unya lang na, ana, sloth na siya. Nakaron, tanawa kuno imong kaugalingon sa atong gihisgutan. Nisod ba nimo ang Espiritu Santo o espiritus demonyo? Gilinga imong tupad. Ingna pila ka raffle ticket imong paliton karon? Ingna ba na pila ka raffle tickets imong paliton karon? Nya moingon gani sa, "Wa jud ko'y kwarta." Ah, unsa man na? Avarice, kadaw, no? Kadaw, kahakog. Ay, dili mo share sa kwarta. Naigo na ka. So, ipalit man nig pagkaon. Hala, gluttony. Ah, igo na ka diha. Pero moingon gani ka, "Ihurot ko nig palit akong kwarta ron para raffle ticket." Unsa man na siya? Gift of the Holy Spirit. Unsa man ang gift? Naa diha ang wisdom, nakasabot ka nga kanang kwarta makadaot gyud na kung di nimo ihatag. Nya naa sa diha ang understanding, nakasabot ka nga ang simbahan karon nanginahanglan og tabang. Nya naa sa diha ang unsa man? Knowledge nga pinaagi anang imong pagtampo-tampo, mabuild ni natong atong mga project karon ug way kwarta dili sa ni nato mabuhat. Ana, unsa pa gyud? Naa sa diha ang fortitude, kana bang di ka mahadlok mawad ang kwarta basta makatabang lang ka sa imong isig katawo, kay daghan kay nato hadlok ay way kwarta. Ana, unya unsa may resulta kung magpuyo ta niining gasa sa Espiritu Santo? Kanunay naa ang kalinaw, kahiusa og kalambuan. Mo na ang simbahan nato sugod atong tuig 33 nilambo hangtod karon, naa lang gyapon, nag-anam pa gyud kadaghan, nilukop na sa tibuok kalibutan, nahimong Catholic. Ang meaning anang Catholic kay malukpanon, universal. Tungod na sa Espiritu Santo. Nganong nangabungkag maron ang mga panagtiayon, daghan man ga divorce, daghan man ga separation? Ngano man, gipasod man ang espiritus demonyo, nakalihok ang dautan. Nya wa nay nagpractice anang piety. Kanang piety ba? Ang pagkamaampuon kaysa man dinhi ga rosaryo, pamilya nga nagrosaryo gyud kada adlaw. Taas ang kamot. Pamilya ha? Pamilya ba? Oh, tanawa. Kamong tanan nga wa magrosaryo. Wa na, gisudlan na mos demonyo kay kanang pagsigig ampo, ato man ang taming para di kasuod ang yawa. Nya di ka magampo, aso day yawa. Unya, atong tan-awon sa dako nga scale sa ato rong political situation sa atong nasod. Kinsa kaha nila ang nagsunod sa Espiritu Santo o nagsunod bakas demonyo? Ang Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Adi na lang tamingong Pinklawan kay naghiusa naman ang Pinklawan karon og Marcos sa pagkakaron ba? Gahiusa sila. Ato na lang ingnon, Marcos Group, Duterte's Group. Mao na man lang na roy nag ana, moral silang nag stand out silang duha. Oh, sige, kinsa ka nila ang gisudlan? Unsa kay nisod sa mga Marcos Group? Espiritu Santo o Espiritus Demonyo? Unsa kay nisod sa mga Duterte's Group karon? Espiritu Santo o Espiritus Demonyo? Ah, kamoy analyze. Simple ra kayo. Kung ang sala midaghan sa atong nasod, ang present administration gisudlan og demonyo. Midaghan ba ang dako yung sala sa atong nasod, mga labing minus tulo. Minso lang kog tulo. Una, graft and corruption. Unya, drugas. Nya, insurgency. Kaning patay, ambos, mga inana. Ikumparar ko no ang panahon ni President Duterte sa iyang administrasyon, uno man to katuig. Sa first 4 years ni President Duterte, unsa may atong nasinati, ug sa first 4 years karon ni President Marcos, unsa may atong nasinati. Ana, no? Kinsa Manila aning duha ka administrasyon nga mo'y nagbangi karong panahon na ang naghatag og dili gyud ingong perfect, ay la pangitag perfect kay politikago na. Kinsa may nakahatag sa atong nasod og kanang ni increase ang kalinaw, ang kahiusa ug ang kalambuan? Unya ni minus ang drogas, ni minus ang corruption, ni minus ang insurgency. Ay na lang og tingog. Ba analyze lang ba? Nya mao nay atong tan-awon ug mao nay atong suportahan. Mao nay atong palambuon. Kay kung atong papadayonon kining gisudlan og demonyo nga administrasyon, mosamot og kahugno ang atong katilingban. Kay gubot, gubot, na ang drugas, naa ang kawat, kawat, naa ang insurgency, mahugno ta. Dili lang sila mo'y mahugno, kitang tanan, apil na ng mga bata nga inyong gidaa karon. Kanang inyong mga anak. Unsa man kay kaugmaon anak kung kining kinawatay karong nahitabo nga trillions of pesos ang gipangkawat, unsa na malay gamiton anang inyong mga anak? Wa ko'y anak ha, kamo ray na. Ana. Huna-huna ana. Mo na mag-ampo ta ng atong mga leaders kunsaran sa Espiritu Santo. Nya kita sad kunsaran sad ta, din ata magpailad ana mga demonyo nga mga leaders nga hakog kay kwarta, nya kusog kay manghatag og kwarta panahos eleksyon. Manghatag gani nagkwarta panahos eleksyon ang usa ka kandidato o kandidata sa politika, i-automatic na natog ingon kini gikan is demonyo. Dili gani manghatag og kwarta kung dili magpakita siyang plataporma og sa iyang agi nga nakaayos katilingban kana gikan nas Ginoo. Way lain sukdanan nakakita na ta karon mao na si Kristo kontra niya ang kwarta. Kanang nagbahal sa kwarta kaaway na ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo, you cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and money. Ang nipatay ni Kristo sa kalibutan og sa iyang pagtulunan mao ang kwarta. Subo palandungon ang Pilipinas, 85% Christian people, pero gibuang ta aning kwarta. Ingka ikaw, Father, sige ra ba ka pangitag kwarta? Sige, ihatag na tanan ninyong kwarta. Di ba monindot ning atong katilinban? Lahi ang taong nahigugmas kwarta nga daghang kwarta. Kay nga naman, mubati ang katilingban. Kanang tao ba nga nahigugmas kwarta niya, daghang kwarta, patay gyud ang katilingban. Pero ang taong daghang kwarta pero wa mahigugmas kwarta, mulambo ang katilingban. Mao nay gusto sa Holy Spirit. Ayaw pagtinapulan. Wa man kasugoa sa Espiritu Santo pagtinapulan. Di sa ato pa mo income ka. Pero ang gusto sad sa Espiritu Santo, ipanghatag na, ialagad na sa mga kabos. Sell everything you have and give it to the poor. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna, ihurot ko na ni Roghog sa kolekta. Nya, kuhaon pa to nakong tuas amo kay akong ipalit og raffle ticket. Ana ha? Nya ang mubuhat ani manindog ta. Ang di mubuhat, naa moy espiritus demonyo.